Mga kargamento nga nasakmit sa Bureau of Customs nga giabandonar ilang isubasta sunod buwan. Klase sa elementary ug high school sa barangay Gaas, Balamban, gibangin ngadto sa ilang merkado, samtang nagkadaghan na usab ang mga hayop nga nangamatay sa sakit. Mga akyat bahay bihase sa Subo, mga residente gipahimangnuan nga kanunay nga magbantay. Hubog miambak gikan sa ikatulungan dana sa kumpanya Maritima Building, naguna niyang ulo paglanding. Mga pagkaon nga magdala og swerte sa Chinese New Year karong Biyernes. Mayo nga po Sugbo, Kabisayan ug usaban pang mga dapit nga mabuti nga atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod na mo ang mga nag-unang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Karong buwan na lang ubay-ubay nga kaso sa pagpangawat nga naglambigit sa mga akyat bahay ang natala sa kapulisan. Mao nga buot sa pangu sa Police Region 7 Office 7 nga magbutang og mga pulis sa mga residential areas aron masikop dayon o kaha dili idayon sa mga kawatan ang ilang mga laraw. Andrea Patenya, Sugin Dini. Asa mo kauban doon? Nadakpan sa mga sakop sa Cebu City Police Station 2 si Emmanuel Camillo, kinangawat sud sa boarding house sa may Del Rosario Extension sa Barangay Sambag 1 sa Dakbayan sa Subo kagahapon sa buntag. Nabawi ni Chaliza Cabonilas, tinunan sa usa sa mga universidad sa Subo, ang mga gamit ni ini nga mukantidad og kapin sa 30,000 pesos nga naglakip sa netbook ug duha ka cellphone. Matod sa suspect, natug ang biktima dihang misud siya kay abiyang pultahan sa kwarto ni ini. Nakamata ang kauban sa biktima, hinungdan nga nakapangayo sila og tabang sa nagroving nga mga pulis. Alright, last year pag-ikan, parang laptop o cellphone na Nokia kay. Parang pa doon ang matulig. Darang pa doon. One. Laptop kay 2 weeks, cellphone kay 1 week kapin. Dito sa Pilipinas, mas nilito ko sa kumauban niya. Supaya na sinan, supaya na upload mo na, hindi ko nila. So nakaligayon mo kay Abiyang Dahil mo, Matod sa hepe sa Police Regional Office 7 nga nagsaka ang mga kaso sa akyat bahay sa Subo karon. Gani na blotter sa theft and robbery section sa CCPO ang pagpangawat sa usa ka condo unit sa Barangay Busay, diin moabot og 1.5 million pesos ang balor sa mga nakawat nga butang ni atong Sabado. Ni atong miaging semana, sunod-sunod sab nga mga kaso sa akyat bahay ang nakuha sa security cameras. Sama sa suway nga pagpangawat sa usa ka lalaki sa panimay sa pamilyang Gonzales sa Purok 8 Barangay Kamputhaw ug makapanlimbak nga balahibo nga kuha sa CCTV diin gisud sa usa ka lalaki ang usa ka kwarto sa Barangay Apas niadtong Enero 22. Kining maong mga kaso maoy nahimong usa sa mga nahisgutan ni Constantino atol sa ilang command conference kaganihang buntag. Usa sa iyang mando mao ang pagdugang sa mga pulis nga magpatrolya sa mga residential areas. Kung hindi gated subdivision at then we will include yung mga residential area. Kasi ang focus natin yung financial and commercial districts. But since yung mga latest incidents dito na sa mga residential areas, then we will include. Matod sa kapulisan, di paigo ang police presence sa pagminos sa mga kaso sa akyat bahay robbery dinhi sa Subo. Giingon di kinahanglan sab nga maningkamot ang publiko sa pagpangitag mga pamaagi aron mas mapahugtan ang seguridad sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay aron di kini masudlan og mga kawatan. Pahimangno ni Constantino nga kun mahimo, dungagan ang kandado sa mga pultahan ug i-secure ang mga bintana. Kung kaya nilang maglagay ng grills, di ba? May mga grills yung grills. Secure din nila sana yung kanilang mga bahay
Ang kapulisan sab sa Dakbayan ni pahibaw nga sukad pa ni atong sinulog, nakigtagbo na sila sa mga security guards sa mga subdivisions aron pagtabang nila sa pagbantay sa mga kabalayan. We already had conducted series of kanang warnings to the security personnel and the security guards na gamaan sa subdivision, pawn shops, jewelry store, o mga ginagmay tindahan. Andrea Patenya, News 5. Taxi driver nga nagmaoy gipusil sa iyang paa sa wa pa mailing lalaki kagabi sa barangay Kiyot. Samtang gisuta pa karon kung nganong gipusil patay ang 24 anyos nga lalaki nga taga Alaska mambaling ni atong Sabado. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nakit ang wa na'y kinabuhi dinhi sa sitio Pagatpat, Alaska, Mambaling, Cebu City, si Gerald Agas, 24 anyos, human po sila ni adtong Sabado sa kadlawon. Sa wa papatya ang biktima, giwong kauban nini ang usa ka Heldo Garza ug usa ka Arman nga iyang gikainom. Giangkon sa mga ginikanan sa biktima nga badlungon ang ilang anak. Gusto raman ako nadunggan, sir. Napatutoy lagi ko ang bata. Itong barugayon ko. Yan, nainidagan sa mo ang bayot. Yun, mga dina. Si Gerald, gitusil. Kutong ko na siya. Kurog-kurog lang ko sa mua. Nanuyo pa na sa kumpayag. Nga, karon nagbiyahe ko presikad. Giapas ko. Kami mga agas. Laktod sa ako agas. Wa may mga record sa akong pagkamahan. Gusto kami mga agas. Pero kanina siya akong anak. Laktod pagkakriagad. Musulti ko yung sinod. Badlungo yung kinidiri. Ha? Naidagang gasayit ani nila. Sa akong anak. Ha? Naidagang gasayit ani. So ako na mismo ngayon nila og pangumpisal. Kaya kumain na mo. Kung nag-gingiro, upload na. Sa mga anak ako ikaribuan. Nibanaw ang dugo sa taxi driver nga si Ranilo Vitirbo. Human po sila kagabi dinhi sa iskina sa Greenbelt Subdivision sa Barangay Kiyot. Daling gihatod sa mga barangay tanod ang biktima sa pribadong tambalanan kinsa nakaangkon og duha ka samad pinusilan sa paa. Matod sa mga nakakita nga sa wa pa mahitabo ang pagpamusil, ang biktimang hubog ng hagad og sinukmagay sa mga habal-habal driver apan way mipalit sa hagit niini. Apan ang katapusang tawo nga iyang giduol sa biktima nga iyang giliab maoy namusil kaniya. Human sa hitabo naglakaw ra ang namusil palayo sa lugar kinsa wa madapi sa kapulisan nga mihimog follow-up operation. Nakuhaan sa security camera ang panghitabo hinungdan nga nailhan ang suspek sa pagpamusil nga Hunyo kinsa gipangita na karon sa kapulisan. Kung nagsandig diya nga nag-jacket, iya magikiliwan. So, gilakaw yung jacket, pagbalik, ipusil siya. Pero lingon pagkakalitan bata. Pagpiliw niya, huwag ko sa kung busingon ko sa. Ray Pasaporte, News 5. Laing hubog nga nagmaoy mao ang usa sa mga gwardya sa South Road Properties. Apan diyang miabot ang mga pulis, kalit kining miambak sa katulong andana sa kumpanya maritima, din siya natulog. Marinsabang Suginlimi. Gialarma sa kapulisan ang usa sa mga gwardiya sa South Road Properties nga hubog ug nagmaoy samtang nagdala siyang armas niadtong Sabado sa gabii. Nagpatabang sa masakop sa Special Weapons and Tactics ang SRP Police ug ilang naabtan sud sa kumpanya maritima ang gitumbok nga gwardiya nagmaoy nga si Belsan Silgas nga natug na. Apan dihang ila kining gipukaw, kalit lang kining midagan ug miambak gikan sa katulong andana sa maong karaan nga edipisyo. Diretso lang siya glayat. Nilisa naman ang mapugan. Bali, diri naman siya sa side doon. Kilid naman siya. Diri naman siya sa wall ba? So, pagpukaw naman niya, pagpukaw na mo, nidagan na siya kalit na, nambak. Giimbitar sa kapulisan ang mga kauban nga gwardiya ni Silgas nga silang Roque Abella ug Marwel Limbaga. Wa sila masayod kung nganong miambak ang ilang kauban, apan nagtuo sila nga duna kini problema. Ikatig ko na, ma'am. Wala ko ikasulti, ana. May problema siya kay, hapit naman siya, i-relieve niya siya. Gidala sa mga sakop sa Emergency Rescue Unit Foundation si Silgas sa Tambalanan. Mading Sabang, News 5.